Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyuon ko ang langit. Mas nindot ang fireworks display. And besides, I love the weather here, babe. Wala ko maanad sa kainit sa Pinas. Not to mention the crazy sale. Oh my gosh. Oh, nahinumdum ko. Magawas na ang new edition sa Chanel bag. Oh, I can't wait to have one. Chini, daghan ka na kay branded bags. Mag-isod ka na gamit alang tanan. Babe, it's my collection. And it's expensive. Parang saan pa ba nga nakauyab kong adunan? Kung dili rasab ko hatagan sa akong mga luho, dili pa. Oh. So, is a new bag or no sex? Unsa? Dili bang murag gibayran ta na ka, ana? Actually, no, sweetheart. Kay kung magminyo na unya ta, natural. You're going to provide for a family, right? Ug apil na ni Ana ang mga material nga butang, like my makeup, branded dresses, expensive shoes and bags, jewelries. O di pa? It's a package deal, sweetheart. Unsa naman lang kung wa ko'y kwarta? Dili ko mamana og way kwarta. Chini, So, you better work on it, babe. nga sa to pa, ang ako rang kwartang imong giapas? No? Of course I love you. Naitabo lang nga kwartahan ng imong pamilya. So, swerte ko. 'Cause you're a complete package. Actually, no. Maswerte ka kay ako ang nahimo nimong hinikugma. Chini, Can you just imagine nga sa kadakang mga adunahang lalaki nga naninguha na ako, pero ikaw ang akong gipili. So, swerte ka, dili pa? So, let's buy the new bag, okay? ako pa nang naon. Oh no, don't think twice. It's an investment, sweetheart. So, let's buy it, okay? Hey, okay? Okay. The boy. Mwah. Mwah. Nagkasulti ba ka mo kaganina si mong anak? Is he coming home? Wapay klaro. Pero matud ko, I'll be sending him money for the ticket. Unong ginang pagpada kaniya kanunay og kwarta agata. Mas musamot nga malayo ka nato nga atong anak kung kanunay mo siyang sustintuhan dito sa gawas sa nasod. Anak ta siya, Armando. Atong obligasyon nga sustentuhan si Eric. I know, pero dako na si Eric agata. Kinahanglan nga makatuon siya pagparug sa kaugalingon niyang mga tiil. And besides, mao ka na yan tuyo sa gawas, dili ba? Nga mamahimong independent? He's painting. He's making money out of it. Oh, naaramanay ka na. Pero ganun kanunay mo man siyang padadaan og kwarta. Oh, come on, Armando. Mura ka magwa masayod. Nga expensive ang kinabuhi sa gawas sa nasod. Pues papaulian na siya dinhi sa ato, anhin na siya papuya. Dako na nga itong anak, Armando. Iyan na ka ng desisyon. What matters is he's home for Christmas. Ug sa uban pang mga espesyal nga okasyon. Okay, matog na ta. Dili ko gusto magtabi ta, magsige tagtabi kay naka-facial mask na ko, oh. Armando, unsa ba? Matadog ni mo ang gibutan ko sa kunaong. Nagatay ni tiyo. Unsa ba ayaw ba? Stop it. Agata. I said stop it.
Unsa man? Ingon lang ta ni kanunay? Tukmod ko nimo kung magkinahanglan ko nimo. Agata remember lalaki ko. May mga panginahanglan ko. Ug ako wa. I need time for myself, Armando. Ug panahon lang sa kagabion ko makahigayon alang sa akong kaugalingon to relax, to replenish. Ayaw kalimot nga apil sa imong oblikasyon kada ko isip umpana ang pagpakikilawas kada ko agata. Don't you think we're too old for that, Armando? Magdungag ang atong edad, apan ang atong panginahanglan. Niring atong kay magpabilin kining buhi agata. Ay sus, mga tiguang na taoy. Retire na ta, ana. 59 pa lang ta agata. Dili pa na retireable nga edad. Musang ay kung basulang kung moabuto niya nga adlaw kapag itawong kausupan ang dili ni mo ikahatag kada ko agata. Imo kong gihol ka, Armando? No? Di pa hinamluban talangka sa imo lawas ng oblikasyon kada ko agata. Oh, abin akong imo kong gihudlat. Cause it's not working. I know you, Armando. May nung danon alang kanimo ang imong apelyido. Basta nasahid kong dili mo kini hugaw-hugawan. Good night. Hoy, Melody. Kanus am na yung bonus ninyo? Nga pa man nimo ihatag nako, ha? Karon ko no, tiya. Oy, haya. Haya ko mo day. Makabunos na ka. So, hoy. tama. Ambi niya, ha? Kay may pamaliton kong gamitin isbay. Tiya, may mapag-apilan ko ni magpalitok pa kong sinina para sa mong Christmas party. Ay, pag ukay-ukay lang, uy. Mas nindot o mas barato pa. Hoy, dunay mas mahinungdanon pagkagamitan ng kwartaha, oy. Mag-ubag kag snina, kung mga ita makapalit og mga TV, kanang flat screen, ipalit ito bonus nimo. Naghuman ka? Suko ka? Ga, lang na ga kay daga na ba ang pagbangko nimo. Hatagan na bitaw na siya. Kana na pliti niya. Unya, papilion pa na ako sa ukay-ukay. Unsam day na. Oh, daghang kay nindot okay day. Uy, kanalaw kayo. Day off ni mo ogma, no? Hala pangukay. Hatagan ta kag higayon. Human ka makapanglimpyog, makapanglaba, antos karbon. Naidaghan dito. May mga pante, mga nigbra. Nindot ta. Day, asam ka mamalitok si Nina? Nakabunus na magid ka. Mag-okay-okay ako, Ferch, uy. Okay o taon. Ang palito bag-o, eh. Hando ba na sa mong bonus ba? Wata kay baho ha, basi di ka makarinyos man trabaho, di ba? Mong ako paliton, gid na ako ang naibgan kong sinya nga tang 900 kapin. Mahal-mahal, pero sige lang. Kausa na bitaw. Pang party lang ba? Uban itaron ha. Manuroy mi nilang Jane og DB. Magkaraoke mi. Chipin-chipin lang ba? Di lang ko, Ferch, uy. May buong dyan si tiya nga nang dugay kong nauli. Tiksanin mo. Ayos to. Lahibaw na kugun sa imong paliton sa imong bonus. Cellphone. Grabe, dayas na mga katabang ron di cellphone daw niya. Ikaw na liwa. Palit, uy. Ferchie. Ubay-ubay nang giintikan ni Melody na ako nga kwartay. Magpalit kong bagong TV. Suya ka ko silingan nga sige lang bag-os ilang appliances. Unya, mabalit kong bagong sinina na mo ni Gamihoy. Unya, magbilid ko para sa Pasko pohon. Aron ba ikarigalo ko ni Mihoy. Ga. Ah. Oy, daghaning ikang kwarta. Ito gamay habi parang papuhunan ba? Ka, sunod na lang ga. Kay makuwang niya ni. Magpalit man kong bagong TV. Na, may pabito ng TV na Ay, to. daan na kayo na ga. Uy, Sus, gamay lang ko. Katul kay kumpahan. Kaduaon kay ko. sunod na lang lagi. Una ko na kong palit ang TV. Hatagan ta ka lagi ini kahuman. Kabuang nimo. Uy. Imo ko papaboto ka sa kanimo hatagan. Santo kuhon tinunggab. Ay, kabuang sa di bubuang nga ka. Nikalit kami lang kasuko na. Sige ko. Sige, suwe. Suwe. Ruway na!
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!